So, mo ni mahitabo guys, paghapit na siya mga anak. Ang mga lagas iyang mga balahibo kay mo na iyang himuong kuan, himo niyang anakanan. Where she gave birth. That's what she's going to do. Hapit na mga anak akong rabbit. Daghanan ni mo kuan oy buhok. Sorry. Nag-apil ko. Figure out she needed some help. Yay! Mana, manang rabbit ni ate na buutan. Di, pilo. Manganak na siguro ni siya. Basin, ano niya gabi iba. Jesus. Sakit imong tiyan. Kani hapit na po siguro yung mga anak ba. Social kay tubigan kay kanang kuan mag. Ay, naglupad na imong buhok. Time check, be. Saan yung oras? 4:32 nang anak na siya. Yay! Very good. Tanaw na to guys. Agay. Bi, andili man tanaw ron ni ate. Bi, uy, dark man. Uy, dark siya. Uy, naiputi. Hala ka, duha. Uy, manganak pa kabit. Duha. Uy, puro man puti. 3, 4, 5, 6, 7. Nadiri. Uy, nagdugo man di ay siya. Uy, 7 ka buhok imong bibibit. Okay, bawal na siya tandugtan. Aka nang hikapon ang ihang kuan. Ang ana, atag nato na din ha. Tabon nato na. Oh. Tabon. Very good man di ay ni. Kay nanganak naman di ay. Very good. Beato ni itabon dari. Kana. Ang mga balhibo kay nang lupad man. Hindi ka mukaon. Ipakaon ako siya pichay lang. Nagduguin taon kaluoy sad. Naara, tabangan man na ni ate. Nilusot man o, nilusot. Dalo, kabuutan. Nanganak naman di ay ni. Uy, nanganak naman di ay. Uy, naara, nilusot man. Uy, ayaw paglusot bit. Kay makuan ka masamad. Dihara ka na. Dihara ka ha. Bawal mo lapos kay masamad ka. Ay, ano man na ay ni. Nakabasig nilusot ang tiil. Uy, nilusot jud ay ang tiil. Diyos ko Lord. Sao naman ni Ron. Ay, kuha na. Kung gina si Coco.